Si Ali po pinanganak 2010, so she was normal naman, wala kaming problema sa kanya sa paglaki niya. Si Lily was born in 2014. So, nung time na yon hindi pa mandatory ang newborn hearing screening test. So, paglabas namin ng ospital, we just pinalaki lang namin siya as kung paano namin pinalaki yung una naming anak. And then, siguro nahahalata namin mga mag 1-year-old na siya na di siya nagsasalita, na medyo hirap siya maglakad. So doon na kami nagduda na baka meron siyang dinadala or ano. Yung youngest child namin was born 2018. So immediately after he was born, nag-conduct na ng newborn hearing screening test at na-confirm din namin na like his elder sister, ano rin si Balian, hindi rin siya nakakarinig. Inyo ang nakita ang pila ka bahin sa atong istorya ni adtong August 28, 2021 sa mag-amang Roberto, Lily ug Balian. Ang mga batang naay problema sa pandungog kay mga kabisaya, walay undang ang atong pagtabang para makadungog ang atong duwa ka anghel. Makauban nato karon si Roberto Alba. Maayong gabi kanimo RG. RG, katong gipakita namo ang istorya ni Lily ug Balian sunod ilang operasyon sa Dalungan. Kumusta ang operasyon sa Dalungan sa mga bata? Naging successful man, Secretary. Bali na una si Balian, king operahan siya sa August 28. Pagkatapos, king sunod man si Lily sa September 1. Kay Balian, wala problema ang iya operasyon. Bilang minutos pa lang pagkagawa sa OR, nagbugtaw na, kapisik kaliwat. Si Lily na dugayan sa recovery kay sadly ang iyang kingkabitan nga nerve para sa iyang implant may small kuno nga anomaly, so nadugayan ang iyang operation. Pero happy to say nga recovering man siya, ara sa sakong likod yanda. So okay gid, gapasalamat gid kami sa tanan nga nagbulig sa amon. Dili matapos sa unang operasyon ang journey sa atong duwa ka bata para makadungog kini. RG, unsay explanation sa atong mga espesyalista ngadto adunay problema sa pandungog ang duwa nimo ka mga anak? Oo. Bali ang duwa ka puya sa party king bunag bata gid nga dili gid kabati. So wala pa damo studies di sa ato para mahibaw-an kung nano gid ang problema, pero mostly genetic siguro sa amon kay na-cross out naman namon na wala man ang akong asawa nagkasakit sang gabusong siya. So ang level sang pagdungog sang pagbati sang bata may levels ina, so sila ara gid sila sa lowest, so ginatawag na nga profound hearing loss. So kung profound hearing loss, dili gid ka bulig ang hearing aid, so need gid nila ang makabitan gid sang implant sa sulod gid sang ilang diri gid sa sulod sang ulo, ginakabit ang implant kag munang butangan dayon sang itawag nila nga hearing device para slowly makabati man ang mga kabataan. Kano sa ang sunod nga operasyon ni Lily ug Balian? After sa una nila nga operation sa baliking kabitan sa right nga ear, naghambal man ang mga espesyalista nga it would be best nga within 12 to 18 months makabitan man ang ilang tiyak nga dulunggan para maka-maximize gid sila sa ilang pagbati. So more gid siguro kay Lily kay may complication ng iyang pag-opera sa iya right ear, so more priority gid siya namon nga ma-implant man as soon as possible ang iyang piyak nga nga dulunggan. RG, taas-taas pa nga proseso ang imuang agian, ubay-ubay pa ng mga operasyon ug ang mga device na gikinahanglan para makadungog na sila Lily ug Balian ug hilabihan kamahal kini. Tungod ni ini dili matapos ang bisya gyud sa pagtutok
tulay aron lang matabangan ang inyong pamilya. Karong bag-uhay lang nag-abot og tabang pinansyal kanato si Erwin Tulfo. RG, karon na coordinate na pod nato sa inyo ang Office of the President. Ang imong mensahe na lang sa pasasalamat sa mga nitabang at mga gusto pamutabang sa operasyon ni Lily og Balian. Sa amon gid nga pamilya, in behalf sa akon mga kabataan kag sa gapalangga gid kay Lily kag kay Balian, dako gid among pasalamat sa tanang nga nagbulig halin sa umpisa gid kay sa inyo gid, sa Martin, sa imong staff, sa kay Senator Bongo, kay Sir Erwin Tulfo, kay President Duterte, kag sa madugay pa gid na mahaba pa namon nga journey para gid mahatag man namon ang gift of hearing sa among kabataan. Gani gapasalamat gid kami dali ari sila, ari ding mga kabataan galing gampang pa gid ho. Gani thank you very much gid. Madamo gid ka salamat sa tanan nga mga bulig kag sa mga gusto pa gid nga magbulig sa amon. Ari si Lily. Hi. Lily, say hi. Hi! Kag si Balian. Si Balian, tangga. Balian, tayo. Ari si Balian. Thank you, Gid. Sek Martin. Thank you. Wow. Ato na. Daghang salamat sa imo, RG Alba. Hangad namo nga ang success gyud sa mga moabutay pa nga ng mga operasyon ni Lily og Balian. Madamo gid salamat Sek Martin kag more power gid sa imo kag sa mga daghang imong ginabuligan. Salamat gid. Isayag you!